sulod. Ano to? Ano to? Nagdulamin kuhan. Nagpipilangawat ka gab siguro ano? Hinanay na uramin. Hiling pa nilin kuha ka naglihok kami timbangan. Kali. Imo ni Open na lang ang abtang ko niya lang. Ngahura mo sa timbangan, naglihok kami. Ya. Imo ni bag, napurot na ka ni ubos. Oo. Makadi ako. Bahay na, maging kuha ng kwarta ha? Waray.